Salawatin kasu Muhammad wa ala ali Muhammad abusu pamilihan yan. Okay. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yan na salawatin ka so emanan yan na Muhammad abusu pamilihan yan. Emanan yang muta Ali na pamilya. Oh, Ali Muhammad. Muhammad. Pamilya Ay mano ito na pamilya Muhammad. Ito man Ano na ba sa Ali nga Alip? Ali. Nabasu Ali. Rasul Ali na dito su alaihi salam. Alright. At ipumay man yan sa kawan na baka dito. At ito di ka pumani man sa karilan siya ng Allah. Makasabay sila. Na. Nasura-sura bitir na ako na mangulo siya ko sa lugar na suwasan ako ito. Suwasan ako. Ay ba isyo? So kasi yung bayang Rasulullah. Kasi tayo biyag isang bayang. Ito naman mga. So kasi yung bayang Rasulullah. Nabuagin ka no ka sana gusto ko sa'yo. Bago mo na kasi umbayang so kasi na gusto ko sa'yo. Kasi yung bayang, salaw kasi yung bayang rin. Gitu ko ni kasi yung Rasulullah pa ba? Makatlo. At ibig na mapira pag bagi sumasin Di pangalan tao. Alima. Kanaba sila makatlong makasimbayang. Timul. Dalawa waktuwiran, 5 sira nung nisambayang. Sa ikaw dalawa wakto. Kalau makatlo siya makatlo siya Makalima sira, makalotlo sira makapagbang, na makalima sira makakamat. Oo, kore ko to. Kore ko to. Igaya pugunutan ni Ay bida niyan. Oh, Na isa sa Quran. may masambay ang iran. Na talaw wakto niyan. Kata so Agi ayam yali sa Quran na pinagtaguni na sa Quran na tulot-tulot sa waktu. Ti sa Quran na piya karaya gu hadis na dite kaya beli niya na 5. Dite ka baca Agi, so gua ni Quran. ko pumagin mo si sa Quran na Nas. naman sa Quran na disibutin sa Quran udah surah-surah. Sa Quran na tibiyan na dikuli shay. Kung matatago sila mo lang mo say. Alright. Ini turun sa Muhammad. Sa Muhammad nas kanyan ipakapunod ko kagumit sa Diyong Muta Quran. Sa ini uud Muhammad. Yang uta talaw sa wakto, das kanya ni ko ka usay no. Ari, gitu. Kenapa itu manusia sa akin? Hindi ka ba mo pag-usiya? Ay, pag ilan kayo sa ng mga sa hadisyan. O ba sa di pag-usiya ron? Hindi ka ba mo pag-usiya? Hindi ko may sa hadisyan. Kaya meron siya. Kasi pag-usiya ron. Dinaragi ang utuwa kaya talaw wakto. Sa Quran nakatiro Allah Taala. Nagyo ko takaba sa imam at yang kaya sabot ko agaba. Oh, na inubigan sa authority so Rasulullah askan ini malag pagaw sa ino. Wato na kitu ko nga na mapapadala maro ka sabot taon. Na sokyaw sa yon kini kuwatun o Rasulullah na 5 sambayang 5 wakto. Naman. Sa 5 sambayang, nabalik mo ako to. Terus waktu, 5 sambayang. Terus waktu, 5 sambayang. At waktu subuh, waktu luhur, waktu maghrib. Na waktu to. Gudi ka bugi, subuh, luhur, Kapulidalungan. Asa aku anak Ruby. Gitu. Yang ngaji berapa? Sobah. Kita sa waktu, sobah. Duhur, miarap niya po walungan. Maghrib. Ya apa sabi? Kami pita-pita mau tulungan gagawi. Nato na ko sa iyo. Talaw Waktu wakto. itu semua kata daw kita. Tu sampai na di mana piakan video. Ina suruh ini Rasulullah SAW na yang do Rasul yang do Jibril. Kadi mo tahu si yang Rasulullah na yang do sampai na to Jibril. Okay, da so mga pinaulaman na ay ako usay nila na 5 wakto na 5 sambayang. Di kaya 5 su sampai so pada. 5 sambayang, 5 su sambayang. Ubi nasi kung ako kuan na sa Quran. Nakagi man na masuwat yan ka. Ako po ta waktu akap so mau tulungan. Mapulidalungan. Mau tulungan, pamagring. At mau tulungan. Nabagi mo anak nabay subuh ni pulide. Kapi pita-pita. Asara na gitu. Sobah. Oh, saraw. Abduhur. Mau tulungan. Ha? Dolo Samson. Kata mo nagyong mo tatinan mo guru bisam. Ay kato. Nakita ko waktu. Okay na. Ay timbang ro waktu. Ay pimpi aku si Rasulullah kaya gitu sa yang do Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanyen tu malkuan. Nah, ente nandun tu Jibril. Ini pangdur Jibril tu tak kita sambung ya. Kami akan bagi yang berenang, dia akan bagi yang aku nak dia nak siren, dia tahu nak masing dia. Sama na naging ko sa inyo kini imam na miya kapag sila na gusto mga siya at dalawang wakto mamo. Uy, ay puto kaya pa kang video niyan.
Nagyang ko tuwa kini senggayo. Di ka pimpi man ako ang mula tigil na tulos wakto. Pimpi man ako tulog dyan tigil na tulos wakto. Los wakto ugay na Subo. limay sambayan. Subo. Ano, subo. Ang pita-pita. Kaya nga rin sa English na morning. Early morning. Early morning. Afternoon. Nagugya ka na sa lubi na giya matulungan natin kinakuha. Afternoon. Noon time. Ha? Noon time. Noon time. The afternoon na Sige, matutugot tawag sa yan. afternoon. Natulog sa afternoon. Diba? Noon time. Puro busang. Naging mo natin na magrib. Magrib. Group sunset. Good evening. Sunset. Sunset. Alright, sunset. Alright. Hindi na talo, sunset. Natalo na mamisukan yan. Kakaptun sa Arabi ka talo. Ugay na ay dirim sa Rasulullah sa Allah Ta'ala. Alima asang buyan. Napya na gusto mga hotel. Misumba ang subo. Misumba ang luhur. Misumba ang asar. Misumba ang magrib. Misumba ang aisa. Siko mag-aisa, gawin na asang buyan mo na. Dua, kung gagawin. Siko dua na, siko mga dua. Asar abu, dua. Luhur. Siko kapitan asang buyan mo na kita. Wah, gitu yung sa ino niya kay na imam. Ugay na susah ka nun. Nagyang ka na imam lalag na kaya aluin wallahu ta'ala talo sa waktu. Oh, na lima sampai yung pamaw. Na air ka kan na lima waktu niyan na lima sampai. Inna salata kanat mu'minina kitaban mawquta. Diyan ka na imam na lima waktu na mga papanto agyang ko to imalalag na mga oras yan. Di ka pa kay udah mau ma na imam bisa ba nga. Di ka pa kay umamiya kalpas na bisa ba nga. Makinig ka, tingnan mo yan si Mel. Balik mo si Kamel. Inna salata kanat alal mu'minin. Kita ba mo ito? Mata natin ko Allah Ta'ala ayat ko na sambo yang atilin. Nayakad daw sambo yang na matanggit si mga wasik mga waktu niya. Mga papanto. Nagito. Muna ko kasi.